Kining Miss Softly ang gimugna nga suliran sa basura. Dili lang sa mga tao kundi sa kalikupan nga halos di na kaginhawa tungod sa nagtipunog nga mga basura. Doon na pagkahay paglaom nga mahawas kita gikan sa pagkalumos sa basura. Sayra nato kung unsa kadako ang problema sa basura pinaagi sa akong RTV Presents Crisis sa Basura. Bisan asa kamulingi nagpangamay kanunay ang mga basura. Sama nini mga basura daplin sa karsada. Imagina kung matigom kini. Unsa ang resulta? Sa paglambo sa syudad, dungan usab mitubo ang bukid sa mga basura. Sama na lang niini diri sa syudad sa Sugbo, Pananglitan. Miabot na sa 150,000 metriko toneladang basura ang nakulikta sukad sa buwan sa Setyembre hangtod karon. Daw, gipangyulugan ko nga nagtanaw sa higanting basurahan. Sudak bayan sa Sugbo, 500 ngadto sa 600 metriko toneladang basura ang makulikta matag adlaw. Wa pay labot ini kadtong nagpundo nga wa pa makulikta. Sa issue sa atong syudad, gabi yun, no? Kay, kung unsa kadaghan ang tao, mo sa atong musaka manggid ang basura. So, from 800,000 to 1 million ta ang ato ang expected nga naa sa atong syudad every day. So, ang atong expected nga generations maabot ta og 500 to 600 tons a day. Mao na i-generate sa mga tawa pay labot na sa naa sa gawas nga hindi makolekta. Ang Inayawan landfill wa na gamita human mi pagawas ang hukmanan ug grit o kalikasan. Ang mga basura human maproseso sa transfer station dadon sa laing lungsod aron ilabay. Dili gyud ang ayan manaatay landfill din sa syudad sa Sugbo. Unya ang kaning diri sa Inayawan doon na may writ of kalikasan nag-i-issue ang Supreme Court gyud mismo, no? So anyway doon na may mga local government units nga andam nga mo dawat sa atong basura. So atong tanawon og maayo, ha? Kung na ay bukid na usay sapa sa basura. Literal nga galangoy sa basura ang mga tao, ilabi na ang mga bata. Ana sila sa baba sa peligro sa mga balatian bugna sa kahugaw dala sa basura. Napuo ka mga sapa sa syudad ang giisip nga patay na tungod sa hugaw gikan sa mga tao. Usa nini ang sapa sa tehero nga halos dili na makita ang tubig tungod kay gisanapan na kini sa mga basura. We are source of garbage, no? Gikan nato. So it's our responsibility to manage, to address sa grabe nga issue karon. Labi na ang basura mo ay component nga naani siya ang problema nato sa global warming. Ang lokal nga kagamhanan adunay material recovery facility apan nagkinahanglan og tabang sa tanang sektor sa pagsulbad sa suliran sa paglabay sa basura. Luyos sa suliran adunay bidlisiw sa kasulbaran. Gibalikan nako ang Plastic Barter Store nga una na natong na-feature diri sa Balitang Bisdak. Nakapukaw kini sa pagpakabana sa katawhan. Sikit gikan pa sa Pardo, nagpatimbang sa iyang mga basurang natigom. 3 ka kilong bugas ug 1 ka tsinilas ang bugti sa basura nga iyahang mabitbit balik sa iyang pamilya. Doon na usay mga sapot, dilata ug ubang mga goodies ang kapilian sa mag-shopping. Ang dako kanig mga tabong sa paras na mga kabos na rin, mga street children po nga alasan ni bugas. Kini makonsumo ni sa semana. Gipasabot ni Sister Eva Mazor, manager sa Balay Samaritano, nga nagsabak sa Plastic Barter Store nga ang ilang tumong mao ang pagpakabana sa mga tao ug sa environment. Dili jud mi gusto magpa-impress bitaw kanang simple jud ang among misyon
kanang sa mga katawhan ganahan jud mi na ang consciousness sa mga environment ug sa mga less privileged ilabi na marginalized kanang motubo bitaw sa mga kanang atong palibot bitaw. Gamit ang makina, ang mga plastik gigaling hangtod na pino. Mauna kini ang finished product, ang eco-block o eco-bricks. Okay, human ma-process, ma-press, ang kanilang botilya, kunin nila ang product. Kunin sa product. Importante kaayo na ato nang tabangan gyud ang sa usag-usa no to raise our consciousness na kung magpadayon jud ta ingon ani karon wala pay ulan pero ikabaha unya kinsay magantos na pod kani mga pobre. Kauban si John Sudon, ako si Alan Domingo. Kini ang akong short dokyo.